Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, dinhi ni atong simbahan ug kamong mga naa sa inyong tagsa-tagsa ka mga panimalay. Mitambong nining santos nga misa via live stream mayong hapon kaninyong tanan. Adunay gisulat si Jose Rizal nga istorya Alamat ng Gamu-Gamo. Nakahinomdom mo? Sa una, sa high school pa, Alamat ng Gamu-Gamo. Gamu-Gamo is smooth, kana bitong mura bitog kaba-kaba. Nga magsige bitog tuyok-tuyok sa lampara. Kung magdagkot mo lampara, ambot na pabagkay lampara diri sa Mandawi. Unya, na mga panahon nga dahil murag kaba-kaba nga magsigig alirong nirang suga anang lampara. Unya, ang gamu-gamo kuno nga inahan, miingon sa iyang anak, ayaw pagpaduol sa siga sa suga. Sigihan siya badlong, pero patuyang siya sa iyang gusto. Nga naman, kay na-feel niya nga nindot kayo ang kainit sa lampara. Ug nakita niya nga attractive kayo ni, makadani niya. Sige siya tuyok-tuyok, sige tuyok-tuyok. Hantod na dugay, na sunog ang iyang pako ug siya. Nga mo'y iyang kamatay. Mga igsuon, ang mga ginikanan, kasagaran, mutambag sa mga anak, ayaw pagpalabi og ingon-ana. Pero usahay, ang mga bata, dili maminaw sa mga ginikanan, sama niya itong gamu-gamo. Wa ko kabawon sa Bisayaan ang gamu-gamo. Basta kay gamu-gamo na siya, muth sa English. Sige tambag sa ginikanan, ayaw pagpaduol, ayaw nagbuhata, apan ang usahay, ang mga batanon, very curious. The more nga imong bawalan, the more nga mo himong buhaton ni noon. They want to discover something bahin na ng butanga because they find it very attractive. Pero dili tanan nga mga attractive, kana bang makadani nato, makatabang kanato. Dili tanan nga murag nindot, makadaog kaayuhan kanato. Sa atong ebanghelyo karon mga igsuon, ang tulo ka mga apostoles ni Jesus yang gidala dito sa bukid sa lugar nga Mingaw. Ug didto nakita nila nga si Jesus nausab yang panagway, nihayag og maayo ang iyahang sinina, nausab yang naong, unya pagkahuman isanag iyahang naong. Nakita nila dito si Moises ug si Elias, ug pagkataod-taod na sila'y nadungog nga tingog, ingon nga, kini mao ang akong pinanggang anak, paminaw kamo kaniya. Paminaw kamo kaniya. Daghan kayo tagi paminaw karong mga panahona. Maglakaw kadiha sa dalan, na ubang mga batanon. Not only batanon, bisag kinsa, maglakaw pero imong sitsitan, di na makadungog nimo. Imuhang taparan, imong ingnon, uy, asa man ka paingon, di pod kadungog nimo. Ngano man, naay nag-ali nga headphone. Bisan gani sa balay, dili pod makadungog nimo. Ngano man, busy kayo sa cellphone. Daghan kayo tag mga gipaminaw. Ang pangutana, kining atong mga gipaminaw, nakatabang ba ni kanato? Nakatabang ba ni kanato nga maduol kita sa Dios? Nakatabang ba ni nato nga kita mulambo ang atong relasyon sa atong isig katao? Nakatabang ba ni nga mulambo atong relasyon ngadto sa Ginoo? Basin ba yay noon og nakaguba sa atong relasyon sa atong ginikanan, sa atong mga igsuon sa Dios ug nakapadaot hinuon kanato? Mao nga ang Dios Amahan pinaagi sa tingog sa panganod, niingon nga paminaw kamo kaniya. Pero unsaon man nato pagpaminaw sa Dios? Ang pagpaminaw sa Dios mao ang paggahin og panahon ni Jesus. Paggahin og panahon sa Ginoo diha sa pagampo. Kung saba kayo ang atong palibot, lisod kayo ang pagpaminaw sa tingog sa Dios. Tungod kay ang Dios diha ra nato madungog diha sa kahilom. Ang Dios usahay musulti pinaagi sa atong konsensya. Pero unsaon man nato pagkamatngon sa atong konsensya kung saba kayo ta sa atong computer game, kung saba kay ta sa sigig paminaw og music nga daghan pod og mga gipangsulti, mga mensahe pod nga usahay makaingon ta dili kayo nindot tungod kay ang uban laway
ang uban ngilad. Imbis to nga makapatabang unta nimo nga malipay ka, malingaw ka, manindot, magaan ang imong gibati, basi niya hinuunog ni samot kagubot ang imuhang utok, ug ni samot ang imong kaguol ug ang imuhang kabalaka. Mga nindot kay mga igsuon karong panahon sa Kwaresma, ato bitang usisahon natong kaugalingon, naminaw ba ko sa Ginoo? Giunsa man ako pagpaminaw ang Ginoo. When we say paminaw sa Ginoo, gahin og panahon uban sa Dios. Dili man ka magkapaminaw sa usa ka tawo kung wa kay panahon niya. Busy kaayo ka. Unsa man nimo pagpaminaw niya kung busy kaayo imong hunahuna, wala didto ang imong atensyon niya. Mga igsuon, ang Dios Amahan miingon paminaw kaniya kay ngano man ang mga pulong ni Hesus makalamdag sa atong hunahuna nga nagubot, sa atong mga kasing-kasing nga nahadlok, makapa-inspire, makapahupay sa kaguol. Ang inspiration nga ihatag sa tao, dali ra kaayo nga mohupas. Apan ang inspiration nga ihatag ni Hesus pinaagi sa iyang mga pulong nga makahatag og kinabuhi, dili gayud mohupas. Muoy mugiya kanato sa paghimo sa unsay sakto nga malayo kita hinuon sa mga dautan, sa mga disgrasya, sa mga bati nga pangitabo sa atong kinabuhi. Nga gani hinuon makatabang nato nga mulambo atong relasyon sa atong pamilya. Imagine kung ang mga anak dili maminaw sa mga ginikanan, nindot ka ang ilang relasyon, di ka maugtas ang mga ginikanan, ug ang mga ginikanan di pod maminaw sa mga anak tungod kay mapatuyang lang pod sa ilahang prinsipyo, di pod kaha mga guol ang mga anak. Mga nindot kayo ning atong ebanghelyo karon, kat-on kita sa pagpaminaw, paminaw sa Dios, paminaw sa atong mga ginikanan, sa mga tawo nga dunay concern alang kanato, ug paminaw pod sa ato mismong kaugalingong konsensya.